Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non in imposumus aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Mayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini lang gyapon yubos nga lagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyok. Maoy pa dayon makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Huwebes og pizza 25 na makigalaan nining atong pagban-uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may iskutaran karon nga buntaga mahigala kadtong 15 anyos nga apil sa Namusil sod sa San Jose National High School sa Tacloban City. Gipasakaan na og ubay-ubay nga mga kaso. Straight to the point. Nagatubang kini og mga kasong murder, frustrated murder og physical injuries. Straight to the point. Katanig pagdagad ng mga higala sa tumuman-uban nining atong tulumanon ug inyong nga tulumanon. Straight to the point. Samtang padayon pang gideterminar ang liability sa 14 anyos nga gunman nga nakapabuto og kapin sa 30 ka rounds gikan sa Glock 99 Glock 9mm pistol nga gigamit nini atol sa maong krimen. Straight to the point. Tungod kay wa pa siya maabot og 15 anyos, ipaubos kini og intervention samtang ibutang sa usa ka pasilidad. Straight to the point. Nakatanig pagtagad no butaga mahigala mo na nga nakasabuta mahigala ngano nga ang mga tao, mga sukit tig paminaw medyo nag-alburuto gyud no niini mga higala mga panghitabo karon og nag-alburuto mahigala ining balaod mga kagalan nga nagpaubos sa criminal liability sa usa ka bata. Na ato ning isgutan mahigala unsa may katuyuan? Doon na ba'y maayo sad nga katuyuan unta kini mong balaod? Nya ngano man nga doon na may mga pros and cons nining hitabua karon. Tagantanig pagtagad no butaga mga higala kay kining 15 anyos sa mga naminaw na itong mga bata, mga higala, kinahanglan gyud nga dili mo maghimo og mga krimen o nya dili mo sunod-sunod anang ubang mga bata. Kay nakaparat ini kung tan-aw na to ang ilang chat mga higala, ang ilang matawag na to ga private message. Sa duha mga sukid tig paminaw, nagchat-chat silang duha, ang 14 anyos, mao pa mga higala mo inisugo sa 15 anyos idekin. Straight to the point. Mao pa'y medyo mura og matawag na to mahigalag mo pa'y leader nila, nilang duha. Ang resulta karon ang 14 anyos maoy why criminal liability gumikan mahigala sa bag-ong balaod sa juvenile justice law. Apan ang 15 anyos maoy nagbaga-ba karon og kaso. Straight to the point. Diha nang problema ron tagantanig pagtagad mga kagalaan. Kining maong 14 anyos wa pa mga higalay liability kay exempted ni sa liability under sa juvenile justice law. Although dunay mga intervention nga ihatag mga sukid tig paminaw. Straight to the point. Tagantanig pagtagad no butaga kining pagban-uban nato nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang duha sa mga naapas tambalanan human sa pagpamusil ang naapas sa critical nga kondisyon. Ang usa na igo sa ulo samtang ang ikaduha na igo sa iyang tinai. Straight to the point. Di amo na kadakong damage mahigala sa nahimo nining duha ka mga minor de edad. Straight to the point. Katanig pagtagad buntaga mga kaigsunan no sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang ang revolver nga gigamit sa pagpamusil sa Tacloban City dunay susama og serial number sa laing armas nga rehistrado sa usa ka security agency nga Cebu-based. Straight to the point. Nga ang ilang security guard na destino dito sa Bohol. Straight to the point. Ato ning klarohon may gala kay gitrace ang serial number sa mao nga pusil matud pa nakarehistro sa usa ka security agency sa Cebu. Pero ang nagdain ni mong pusil matrace nga tuas Bohol. Straight to the point. Kuyaw ba ning armasa mga sukid tig paminag maohon? Ang tag-iya mahigala security agency sa Cebu ang nagda mahigala imong i-trace to ang armas sa Bohol unya ngano man ning mao serial number ni abot mas late. Doon lagi mga minaldito nga gihimo ani. Mo ni ang pagtagad mga sukid tig paminaw. Doon mga minaldito nga gihimo nini mga sukid tig paminaw. Doon na ba day kaluhan ning maong armas? Yagi tanan ni katawa mga higala ha. May kaluha dahil ning mong armas, ang usa tos Bohol, ang usa tos Leyte.
Ang inahan mahigala diya sa Cebu. O kini mahigalang Glock 9mm nga gigamit pagpusil patay, niini nga panghitabo sa Tacloban City nga gipanag-iya sa pulis. Ato sining hatagag pagtagad mga sukid tigpaminaw kay kining iyang auntie, kining iyang tita, usa ka police woman mga sukid tigpaminaw. Straight to the Nga point. gibilin lang sad ang iyang government issued firearm diha silang panimay. Hinungdan nga gikuha kini sa iyang pag-umangkon. Straight to the point. Katalig pagtagad do butagas tuban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong nga tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin mahigala balor sa 2.2 bilyones pesos nga pinayuhot nga sigarilyo sod sa 11 ka container vans nasakmit sa joint operation sa National Bureau of Investigation o giguman ang Bureau of Customs sa may Barangay Bakayan, Pier 4 ning Dakbayan sa Subo. Straight to the point. Samtang dugang mga balita sa kauluhan, impeachment trial batok ni Vice Presidente Sara Duterte makasugod na sa Hulyo 6 bisan og nalangan ang paghuman sa pre-trial conference sa pagmarka sa mga ebidensya sa maong kaso. Straight to the Kini point. guban pang mga eskwelaran niyo mabate exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Yo! Sugbo! Andam na ba mo? Alas 6 sa buntag, sugod na ang programa. Kini ang tingog nga inyong gihulat. Straight to the point! Straight to the point, walay liko-liko. Balita klaro, walay libog-libog. Sugbo paminaw, ayaw na paglangay. Kay si Atty. Rufil Banyok nga'y nagbantay. Straight to the point, tinudyod pirmi. Kamatuuran niyang dala sa TV, este radyo dire. Kung sayang ay iyang isulti dayon. Sugbo paminaw na. Sugod na ang aksyon! Alas 6 sa buntag, sugod na ang aksyon. Radyo mo andar, sugbo ready sa impormasyon. Politika, balita o panghita mo sa adlaw. Kung unsay tinuod, siya dayon mo tawa. Walay lipod-lipod, kumuha tagog komentaryo. Diretso gyud kaayo murag pa na sa targetaryo. Kung sayop-sayop, kung sakto-sakto. Mauna ang estilo nga gusto sa katawan yun. Pili ka magduka kung siya na'y mo istorya. Usahay mo kanta pa para malingaw ang masa. Tingog nga kuso pero puno sa kasing-kasing. Para sa sugbo kanunay nagserbisyo sa tanan. Straight to the point, walay liko-liko. Balita klaro, walay libog-libog. Sugbo paminaw, ayaw na paglangay. Kay si Atty. Rufil Banyok na'y nagbantay. Straight to the point, tinudyod pirmi. Kamatuuran niyang dala matag buntag diri. Kung sayang ay iyang isulti dayon. Sugbo paminaw na. Sugod na ang aksyon! Matinabangon pag yun, maoy idol sa sugbo. Kung na ay problema iyang tagaan og tingog. Ang iyang pulungoy go sa matag kasing-kasing kay nagdapik siya sa ustisya o kamatuuran pirme. Balita init pero klaro ang baruganan. Ang kataman makasabot sa iyang baruganan. Buntag hangtod alas 9 ang programa. Sugbo, magmata sa iyang istorya. Sugbo, sugbo, paminaw mo karon. Kung gusto ka tinuod na impormasyon. Walay drama, walay palusot. Diretso yun, straight to the point. Straight to the point, walay liko-liko. Balita klaro, walay libog-libog. Sugbo paminaw, ayaw na paglangay. Kay si Atty. Rufil Banyok na'y nagbantay. Straight to the point, Sugbo sigigling nga